Nao, mga akyat bahay. Kani muhuot meron. Di-vlog ya. Tanawan bag di ba ni muhuot? Tempura. Well, hi guys. Hi vlog day, welcome po kay guys. Starring mo ba? Para bukas to sa Ulog Tagbilaran. Isa na i-charge sa VIP dire. Because hindi ang VIP katuna diri bitaw. Nandun. Junel ani sila magbansay. Tinginita ari ba? Salamat ang tamis. Tabangan ang bantay kay aliw na ba maagi ang tanang VIP ani man maagi diri dire. Kunya ni po dala dito kato sila si Dave ato sa dito dito kanang bitaw sa ticket di ba napa kay naman tong VIP nga ticket di ba na award nga VIP most lot inigisi-gisi-on to ninyo Ang VIP may padasa. oh ang katong na award nga VIP mo ipadakay mo po ipakita ni nga ni Dave nga VIP sila ha nga na forma dili na mag-check sila sa katubi taong ticket sa likod bitaw o ani na daan chikon niya gision ninyo nya katong VIP kita nila nga VIP waon ko ninyo to Sik. Katong ato ka sik. Mag-check. Check sa likod ya gisi. Ana to or Guys. kita mo check gisi. Check gisi.
Kausa ka ticket o. Ay magdadaog ko na magdadaog ka na bitaw. Ay magdadaog ka na bitaw. Barbecue stick. Ngan bitaw niya way ID dito ka musugot. Bawal ano. Kung ato na mo dito total niya ang kukuno niya na maasbang ko ng pulis. Kaya ingon ko na ko sa mayo. Bawal po niyo. Ang barkada silang Star-Lord. Tsaka trakan. Dimot kung si Insik ko, Star Lord. May mong dyan at tigbantay kay kanta ko na isang Star Lord.